Sinaw na to. Oy pre, may buntag pre. Ay, paring Rimat, may pong buntag. Kumusta naman pre? Ay, okay ra kayo nang makakita ra ko tag 20 mil sa usa ka adlaw kung kinakayo na nako. Aw. Okay na kaya ng 20 mil pre. Nakasuroy lagi ka. Ay, kuha lagi pre ba kanang di ba tong nakita na ita last week, yun man kanako na kay balik yung motor nga si Timilra. Ay, kana pre. Di jud ka magmahay nga ni ari karong adlaw. Nakoy si Timil dito apan na ako'y bag-ong niabot diri. Basig maka gusto ka ani, 18 mil ra ni. Pila man pud na pre? 18 mil gani kung 18? oh, bag-or kay ni na kondisyon kag makina. Kusgan kay ni. Makakargar na gawin anamo. Ay, ug unsa ka kusgan ang turong karabaw ingon pud ana ka kusgan ang akong motor nga bagong niabot ron. Unya pre, unsa magkarabaw mo ikarga pre? Kadaog na gawin na. Idohol nimo, pwede kayo. Sama ato na taon? Eh, tatap na tabi. Ta. Aw, mao ni pre? Oh. Okay na ni. Okay ni kayo, hilak sa kayo ug kanang tao no. Giyaw nang testiyo nang gahon. Namo ni akong giingon nimo 18 mil. Oh. Ya, lantawan ninyong makina. Wa pa gatagas. Okay ra ba gito day oh? Ang karburador, bag-o pa kayo. Saman kay ug ganahan mong mamiyahe, bisag karon dayon. Mamiyahe mo pwede kayo na ikakarga ang chicks diri. Magkarga ka po. Ayuan ta naman eh. Kuwaon na ako ni. Ayuan ta naman eh kay wa man siya putris oh. Pilay ayo. Ang putris siguro ana. Iya ko na to. Welding rod doon mahal na makaayo tapos mo palit pa kog kable. Pre sa atong pagkakumpare. Prangkaw na lang ti walay ayo-ayo ni kong baligya. Oh, parang kaunta lang ko ka pre, di na lang kukuha ni. Aw ug di kaning 18 mil to ako'y 7 mil dito. Taga to mo ingon. Oh, kato 7 mil. Mas okay ani pre. Ay lay-lay matag panglantaw pero mas okay gito ani. Sige, ato ko muntan pre. Katong 7 mil dito gwapo gito kayo. Makabilib ka. Usa gwapo ra kong kauban. Ay. Mas gwapo to kung motor ani. Mas gwapo gid pre. Ang gwapo kay to kung motor. Tara pa to. Ha? Asa man ron pre? Toto ato pre. Yeah. Ay, Sa man, sige, boss? naunar mo ato sa pre kay napo kay isa buare. So dai boss. Kuha, iliw ko kuha atong papel dito sa motor nga si Timil kay mo gito'y kuhaon ro nila. O sige boss. Mao ni pre? Kan kibat ora kayo. Bayra dayon. Dahil chiki ako ba? Okay ra kaayo purma oh. Chiki ni boss na. Bayad din eh. Muna na bayad. Si Timil. Kabag uha kayo oh. Dahil? Pagkara ko na? Start na po. Ano Isin pa, pre? pre? Battery. Saman pre. Di ra ba na mao? Di mao pre. Dili ra jud ni mao ning motora pre. Pero nabayran na ba ni nimo nya? Sao na man ni ron. To may Tao naman ni ron. imo naman ning nabayrag si Timil. Kuha na lang tong motor ato nga si Timil kay imo naman ning nabayran. Kaya kondisyon ra ba na pre? Ay okay kay ito ato ah. Nara po siya papel pre. Naipapel to ato dito sa kong turbo. O sige sige pa ato kung tanon pre basig okay ra na kasi timil ra mapuno na kini murag. Ah di na lang sige kato na lang gyud pre nabayaran na mapunta. Okay. Pre daw di ara ning akong giingon nimo si Timil. Tinaguan kaayo. Okay pre. Murag alang-alangan ba ko ani pre? Unsay alang-alangan kondisyon kaning kinaani. Kuha na lang dagway pre, kuha na lang dagway tong kaon si timil pre, di na kumukuha na pre. Nakay pre sa atong pagkakumpare wa magita kaawayay apan kaning si Timil nga imong gihatag nako. Sa ako ang kumpanya sa akong trabaho negosyo di na pwede ni iuli. Kuha na balik kay pre. Wala ginagawa tayo. Never to come back if you pay. English pa. Nakay gisulti pre. Ay wala pre, ayun ko pre, ako na lang ning kuhaon pre, bahala na. Ay sige pre, salamat kayo. Sige kuhaan na ninyo. Welcome to new motor. Brand new. Eh, nung sana makanabugo na maka. Hinahinay ra pre kay maguba na kong balay. Sige pre, bahala ka rin pre, kay mura magidagway ini. Sige, krebe. Daon sa naman tao ni mo puro oy. So what's up mga kadangag, salamat sa inyong pagtanaw sa among video. Hulatan ninyo ang among next video mga kadangag. Then shout out di ay ni Kuan ni Joy Dagodog og
Shout out po din ni Richard Babor sa kong magulang di as Maynila. Amping mo diha no. Salamat sa paglantaw sa video. Din kung nagustuhan ninyo ang mga video, subscribe sa among YouTube channel, Kadangag channel guys. Din click also the notification bell para updated mo sa amo pang mga musunod pa nga mga video. Then kung ganahan mong magpa-shout out, please comment. Down below. Para ma-shoutout mo na mo sa sunod na mga video. So, salamat.